Duha ka minor de edad ang narescue sa Gun-o Police atol sa bypass operation sa usa ka subdivision kanimutang sa barangay Babag ni atong miaging gabi. Si Luan Mirondina sa report. Kasamtangan karong gipahimutang sa usa ka home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, kining duha ka mga minor de edad nga na-rescue atol sa bypass operation sulod sa usa ka subdivision na nag-edad og 15 ug 16 anyos ang duha ka mga suspitsado kinsa gikatawong anaa sa drugs watchlist sa Lapu-Lapu City Police. Matud sa mga pulis, taud-taud na sila nakadawat og kasayuran sa transaksyon sa illegal nga drogas sulod mismo sa naasoing subdivision. Pag naay dakop sa itong mga pulis, umugawas yun ilang pangalan. Muna nga gi-monitor gini sa tuwang mga operatiba. Pero may na ilahang kwan. Estudyante pa rin ito Mga estudyante. Nakuha gikan sa mga suspitsado ang mga pinakete sa gituoang shabu nga mo kantidad og kapin sa 10,000 pesos, mga drug paraphernalia ug ubang kagamitan sa pagrepack sa illegal nga drogas. Gisubay pa sa kapulisan ang posibleng source sa illegal nga drogas sa mga minor de edad nga suspitsado. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.